Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad. Didi, kini na usab si Father Jesse Langga maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw sa ikaduhang semana sa Adviento, Disyembre 10, 2020. Akong greeting sa tanan nga naminaw karon sa ato ang channel no sa telebisyon o sa atong mga estasyon sa radyo. Mayong buntag, mayong adlaw kaninyong tanan diha no kaninyo nga nagsunod sa atong programa pamalandong sa matag adlaw. God bless kaninyong tanan no bisan asa dapit no gikan dinhi sa taman sa maabot sa atong Sibya no apil sa Lanao sana didto no paingon sa Iligan, dito paingon sa Dipulog no sa Kanunay di paingon pud sa Pagadian no. Mayong buntag kaninyong tanan. God bless. Dili na mo nako isa-isahon kay wa mapugko ka memorize gyud asa dapita gyud no ang maabot gyud sa ato ang Sibya no, pero mayong buntag kaninyong tanan diha. Ako sa nga greetings no sa atong mga Facebook followers o YouTube subscribers nga kanunay nagsuporta sa ato ang programa ngadto kang Camille Joy Zablan, Dandy Cano, Gina Cordora, Eveline Di Gracia, Teofila Habines og ni Bro Wendell Talibong. Mayong adlaw, may munta. God bless ninyong tanan no. Kanunay tangyoon ko kamo no. Dili lang sila og katong makadungog og makabati sa atong Sibya sa pag-click no sa share button aron nga daghan pa gyud ang makapaminaw na atong pamalandong atong ipaambit adlaw-adlaw dinhi natong programa sa DXDD. Special ako nga greetings ngadto sa mga teachers sa Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated, pinanguluhan ni Ma'am Idna Dumaog ug kang Ma'am Helen Acompañado. Ayong adlaw ni diha mga ma'am no. God bless ug sa kanunay salamat sa inyong pagpaningkamot nga mapalapnag ang education diha sa atong eskwelahan sa Cathedral, ang Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Greetings pod nako ngadto sa katawhan sa parokya ni Santa Teresita no, sa Bañadero. Akong pagtimbaya og mayong buntag, mayong adlaw ngadto kang Bro Sani Waminal og sa iyang asawa nga si Ate Marites Waminal. Ngadto kang Ma'am Jean og ayan ug sa ilahang anak nga si RJ Veloso. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsuporta sa parokya. Ngadto sab kang Nanay Helen Novo, kang Ma'am Tata Villanes ug tanan nga nahimong kabahin sa kanunay no nga suporta no sa Santa Teresita o sa pagkatinuod man gud no ang Santa Teresita pod nga parokya mao po'y nagsuporta sa St. John Paul II College Seminary. Salamat kayo sa inyong pagsuporta gyud. Sa ato pa ang abot o income no sa parokya, most of that mao nay nag-support pod sa ato ang seminaryo. Salamat kayo ninyo mga parokyano sa Santa Teresita. Ako special nga greeting pod ngadto kang ako igsuon nga pari Father Dexter Banuelos karong adlaw nagsaulog sa iyang anibersaryo sa iyang pagkapari. Happy anniversary Pads no. Pads Cubs no. Kababayan among tawag no kay duol mamig lungsod no sa panalaga mo haylahan kalamba. Enjoy your day. God bless you. Og more power in the ministry sa pagkapari. Usbon ako og announce karong Sabado, Disyembre 12, mauna ang atong entrance exam sa St. John Paul II College Seminary. Ako mag-imbitar sa tanan nga mga tan-on nga nakadungog ni Sibya, high school graduate o mga young professionals sa pag-take sa exam o mosulod sa seminaryo. Anyway, mga igsuon karong adlaw, Huwebes, ang ebanghelyo nga atong pamalandungan kutluon nato ikan sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, hinumdumi kini, wala pay tawo nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake, ug ang mapintas nga mga tawo nanlimbasog sa pag-agaw niini. Ang tanang propeta ug mga balaod ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa gingharian. Ug kun buot kamo mutuo sa ilang mensahe, si Juan mao si Elias kansang pag-anhi kitagna. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, dunay duha lamang ka mga higayon diha sa karaang testamento nga adunay paghisgot mahitungod sa pagsaka sa langit nga wala na moagi og kamatayon. Murag sa assumption ni Mama Mary no, nga wala moagi sa kamatayon, saka sa langit. Ang una anaa sa basahon sa Genesis kapitulo 5 bersikulo 24. Diin si Enoch
ang amahan ni Methuselah, na matod pa sa English translation sa Bible, who walked with God, no? Nilakaw uban sa Dios. And he was no longer here, matod pa sa basahon. Genesis chapter 5 verse 24. For God took him. Ang verse nga, for God took him, naglarawan kang Enoch being taken alive into the abode of God. Pasabot, taken alive ngadto sa gingharian sa Dios. Wala na mawagig kamatayon. Ang ikaduha, mahitungod kang Elias kansang kinabuhi, isip usa ka propeta, mabasa nato sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa katapusan sa iyahang ministriya, isip propeta, the second book of Kings, chapter 2, verse 11, describes that he went up to heaven in a whirlwind. Huwag pasabot, nga, gidaas siya nga to sa langit, sa usa ka alimpo. Si propeta Malakias, diha sa Malakias kapitulo 3, versikulo 24, mihisgot pag-usab kang Elias sa pag-ingon, ipadala ko kaninyo si Elias nga propeta sa dili pa moabot ang adlaw sa Dios. Murang gituuhan nga si Elias, wala man siya muagi sa kamatayon, misaka sa langit, no? Pinagi sa whirlwind, matod pa sa second book of Kings, chapter 2, verse 11, gituuhan na sa mga taga-Israel, no? sa katawhan sa Dios, nga muoy mo balik, tungod kay gipanagna man pud ni propeta Malakias, nga mo balik si Elias in flesh, buta sabot, sa samang barog, sa samang dagway, ug pamayhon. Ang mga kadagkuan sa mga pari, dihang miabot na si Juan nga magubunyag, nangutana nga kang Juan nga magubunyag, kung siya ba si Elias? O bisan si Jesus gani, no? Dihang siya na sikat na sa iyahang ministriya, siya pod gituuhan man sa mga tawo nga siya si Elias, di ba? Di usa ka higayon nga nangutana si Jesus iyang mga tinun-an, kamo kung sumala sa mga tao, kinsa man ako? Ang uban matubag sila ang mga tinun-an nga kang Jesus nga ang uban miingon ikaw si Juan magubunyag, uban si Elias o laing propeta. Tungod kay nagtuo man ang katawhan sa Israel nga si Elias mubalik gyud sa lawas, no? Sa iyang samang postura pamayhon og dagway. Tinuod nga sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 21, dihang gipangutana si Juan magbunyag kung siya ba si Elias, ang iyang tubag dili, pero si Jesus na mismo ang miingon nato karon sa Ebanghelyo, si Juan mao si Elias kansang pag-anhi itagna. Mga igsoon sa may mensahe niini alang nato. Nganong man din na pader og si Juan, si Elias sa may naa nato ana, sa may mensahe nato ana. Ang mensahe mga igsoon mao ni, kay ani aman si Elias, si Juan Bautista, sa ato pa sure na nga moabot ang Mesiyas. Kay muuna man si Elias. Matod pa ni Malakias, mubalik si Elias aron pag-una sa Dios. Ni ana man si Juan Bautista. Og matod ni Jesus si Juan Bautista si Elias man nga mao'y mangandam sa dalan nga mangagian sa Dios. Sa ato pa kay niya si Elias, niya si Juan Bautista, sure na nga muanhi ang Mesiya. Moabot gyud ang Ginoo mga igsuon. Magpakatawo gayud si Kristo. Pipila ka mang adlaw gikan karon sa ulugo na to ang Pasko. Atong paghandom kanusa nagpakatawo ang Ginoo. Si Elias o Juan mao may mag-una ni aman siya. Sure na musunod gayud ang Ginoo niya. Bahalag na COVID, bahalag na bagyo, bahalag na linog, ug uban pa nga mga katalagman, bahalag na kalisod, bahalag na kagubot, muabot kayon si Jesus. Ngano man kay ang mga basahon, pipila ka mga adlaw ang milabay, gikan karon atong balikan ang mga basahon. Nga gibasa basahon gikan ni propeta Isaias, nagsaad man si Isaias sa iyang panagna nga ang Dios muluwas sa iyang katawhan. Ug kay ni amay COVID, ni amay bagyo, ni amay linog, ug uban pang mga kalisod ug kagubot, ay mas moabot ang Ginoo aron luwason ta niya ikan niini. Ug kay moabot pan siya mga igsuon. Mangandam ta sama sa gisugo ni Elias kanato. Sama sa giingon o gihangyo ni Juan nga magbubunyag gani kanato. Unsaon man? Ingon man si Juan nga magbubunyag sa Ebanghelyo, hawani ninyo ang agian sa Dios. Pag hinulsol kamo sa inyong mga sala, biyai ang inyong mga daotang binuhatan. Kumustahon nato ang atong kaugalingon mga igsuon. Labi na ang atong mga kinabuhi o mga kasing-kasing. Kumusta naman Doon na bay luna ang Ginoo dinhi? O basin bag kini sulod dinhi sa atong kinabuhi, napuno ni sa daghan kayong mga butang nga unnecessary sa pag-abot sa Ginoo.
Ang season sa Advent mga igsuon, usa ka season po nga nag-awhag nato nga mangayog pasaylo sa Ginoo sa atong mga kakulangon. Nig-abot niya sa Ginoo, kinahanglan nga mahinluan nato ang atong mga kinabuhi aron doon na tay lugar para niya. Sama sa gisinggit ni Juan nga magbubunyag, hawanan, hinluan nato ang atong mga kinabuhi o mga kasing-kasing. Karon palanglitan, social distancing man ron kay COVID. Maunang social distancing, so bawal sa ang mga gatherings ato sa layo, sa gawas niya, bawal sa nang mulaag-laag yun. Stay at home sa to kay aron dili ta matakdan sa COVID. Basin baha og sa pamilya ka social distancing pod, dili tungod kay naay COVID, pero tungod kay nag-away na di ay. O di ba kay nagdumot or nagbungol, munang nag-social distancing, dili unta. Kay ang pagkagunob, ang pagkagubot, ang pagdumot, dili man na sign nga ang Dios naasulod sa atong kinabuhi. O labaw na nga, dili pod ganahan mo puyo ang Ginoo sa usa ka kinabuhi nga gubot, sa usa ka pamilya nga gubot. O di ba kaha kay face mask man ron kay aron dili mo lagpot ang imong laway ngadto sa imong istorya no. Ya. Usa ka metros gyud na face mask gyud. Dili sa magtabi-tabi. Pero basig ga face mask mo ha tungod tungod kay naay COVID aron mo lagpot ang laway, pero tungod kay aron dili makita ba ang naong nga mugot di ay kung pangayuan para sa tabang sa mga nagkinahanglan dito sa Luzon tong biktima sa bagyo. Hinaot nga dili. Again, malikon ako mga igsuon. Moabot gyud si Lord, niagod si Juan, si Elias. Anda mo nato ang atong tagsa-tagsa kagaugalingon. Sama sa giingon sa Ebanghelyo, si Jesus mismo ang nag-ingon ngadto kang sa iyang nga tinun-an. Pamati kamo sa giingon ni Juan kung may dalunggan kamo. Ug sa giingon ni Juan, hawanan nato ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Aron Dios nga muanhi gayud tungod kay sure nga siya mo anhiman, tungod kay niya man si Juan, si Elias, adunay huluna sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Pasko, nya, wala lagi ron kayo, kuan man, crisis man, so wala tingali tayo nindot, bungga kayong madawat nga gift, pero maabot man ang Ginoo. O wala may laing pinaka-the best nga gift nga atong nadawat sa Pasko. Ang Ginoo mismo, ang kaluwasan. Kay maabot man siya, atong hawanan ang atong kinabuhi. Atong ablihan ang agian sa Dios, atong iplastar ang atong mga kasing-kasing aron inigabot niya diretso nga mopuyo siya sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga nagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy daplin sa suba kansang mga dahon dili gayud malaya. Ug timpo sa tingbunga mamunga siya og maayong mga bunga. Igsuon ug manausab. Uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan Santa Maria, nagitawag sa mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta. Ang Dios magpanalangin kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.